Exodo 9. Ang Ginoo mingon kang Moises adto ang hari sa Ehipto ug ingna siya. Kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa mga Hebreo. Palakta ang akong katawhan aron mag-alagad sila kanako. Kung dili gihapon nimo sila palakton, silutan ko ikaw sa makalilisa nga sakit nga motakboy sa inyong mga kahayupan. Sa mga kabayo, asno, kamelyo, baka, karnero o kanding. Apan maghimo ako og ilhanan tali sa kahayupan sa mga Israelita ug sa kahayupan sa mga Ehiptohanon. Walay mamatay sa kahayupan sa mga Israelita. Ako ang Ginoo naghatag og tagal kay ugma himuon ko kini. Sa pagkasunod nga adlaw, gituman sa Ginoo ang giingon niya ug ang tanang kahayupan sa mga Ehiptohanon nangamatay apan walay napatay sa mga kahayupan sa mga Israelita. Nangutana ang hari kung unsay nahitabo ug nasayran niya nga wala gayoy namatay sa mga kahayupan sa mga Israelita. Apan nagmagahi gihapon ang hari ug wala gayud niya palakta ang katawahan. Unya ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, pagkuhag abo sa hudno ug ipasabwag ni Moises ang abo ngadto sa kahanginan at tubangan sa hari. Makatag kini sa tibuok Ehipto sama sa abog ug mga ug ang mga tawo ug mga kahayupan hubagan tungod sa abog ug mahimo kining kabahong. Busa nagkuha silag abo sa hudno ug mitindog sila atubangan sa hari. Gisabwag kini ni Moises ngadto sa kahanginan ug nahimong sinugdanan sa mga hubag diha sa mga tawo ug mga mananap ug nahimo kining kabahong. Ang mga salamangkero wala makaatubang kang Moises kay sama sa mga Ehiptohanon nalukop usab sila sa hubag. Apan gipagahi gihapon sa Ginoo ang kasing-kasing sa hari ug wala niya palakta ang katawhan sama sa gipasadaan na sa Ginoo kang Moises. Ang Ginoo miingon kang Moises, sayo ugma sa buntag adto ang hari ug ingna siya. Kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa mga Hebreo. Palakta ang akong katawhan aron mag-alagad sila kanako. Niining higayuna, ipahamtang ko kanimo ang tanan kong silot, ingon man sa imong mga opisyal o sa imong katawhan, aron masayran mo nga wala nay lain nga sama kanako sa tibuok kalibutan. Kay kun karon gigamit ko pa ang akong kamot aron pagkastigo kanimo, o sa imong katawhan pinaagi sa mga sakit, patay na unta kamo. Apan gilugwayan ko pa ang inyong kinabuhi aron makita ninyo ang akong gahom ug mailhan ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. Apan nagmagahi kagihapon sa akong katawhan ug wala mo sila palakta. Ugma sa ingon ni arong orasa, magpaulan ako yelo nga wala pagayod mahitabo sa Ehipto, sukad masukad. Busa pagsugo nga papasilungon ang tanang hayop ug ang tanang mga anaa sa kaumahan, kay mag-ulan og yelo kadtong mga tao ug mga mananap nga atua sa gawas, mga matay gayod. Nangahadlok ang uban nga mga opisyal sa hari tungod sa gisulti sa Ginoo o gipasulod nila sa balay ang ilang mga ulipon ug mga mananap. Apan ang uban wala manumbaling sa gisulti sa Ginoo. Gipasagdan lamang nila sa gawas ang ilang mga ulipon ug mga mananap.
Unya ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ngadto sa langit ug mag-ulan og yelo sa tibok Ehipto. Diha sa mga tawo sa mamanap ug sa katanang tanom sa kaumahan. Busa giisa ni Moises ang iyang sungkod o gipadulog-dalugdog sa Ginoo o gipaulan og yelo ug ang kilat mihapak sa yuta. Gipadala ni Yahweh sa Ehipto ang kusog nga ulan nga yelo ug ang walay hunong nga pagpangilat. Wala pagayoy nahitabo nga sama niadto sukad na mahimong nasod ang Ehipto. Sa tibuok Ehipto ang tanan nga wala makapasilong, lakip ang tanang katawhan ug tanang kahiyupan na nga igo sa yelo. Unya nangatumba ang mga tanom sa kaumahan ug nangabali ang mga kahoy. Ang yuta sa Gosen nga gipuy-an sa mga Israelita maoray dapit nga wala paulan ni yelo. Unya gipatawag sa hari si Moises ug si Aaron ug giingnan, niining higayuna nakasala ako. Husto ang Ginoo. Ako ug ang akong katawhan maoy nasayop. Hangyuha ang Ginoo sa pagpahunong na sa dalugdog ug sa ulan nga yelo kay dili na kami makaantos niini. Isaad ko nga palakton ko kamo, dili na kinahanglan nga magpabilin pa kamo dinhi. Si Moises miingon kaniya, inigula ko sa syudad, ibayaw ko ang akong kamot ngadto sa Ginoo. Muhunong ang dalugdog ug ang ulan nga yelo aron masaran mo nga ang kalibutan iya sa Ginoo. Apan nasayod ako nga ikaw ang imong ug ang imong mga opisyal wala pagayud mahadlok sa Ginoo nga Dios. Nangadaot ang mga tanom nga kuhaag lino ug ang sibada kay ang sibada hinog naman ug namulak na ang tanom nga kuhaag lino. Apan wala madaot ang trigo kay ulahi man kining mahinog. Mibiya si Moises sa hari ug migula siya sa syudad. Unya nagampo siya sa Ginoo, binayaw ang iyang mga kamot ug mihunong ang dalugdog ug ang ulan nga yelo ug mihunong usab pagbundak ang ulan. Apan sa dihang nakita sa hari nga nahitabo, nagkasala na usab siya ug ang iyang mga opisyal. Nagmagahi na usab siya ug wala niya palakta ang mga Israelita sumala sa gipasadaan sa Ginoo pinaagi kang Moises.